Kumusta og maayong buntag kanatong tanan, no? Ang Dios magpanalangin ug maguban kanatong tanan. Maayong buntag. Aniya sab kini ang inyong ubos nga alagad, no? Pastor Arcel Kimno, sangyaw sa maayong balita dinhi sa social media. Salamat sa Ginoo naamo sa maayong kahimtang nining kabuntagon. Magampo ta. Di nato langayon labing gamhanan ug balaan namo nga Dios. Salamat Ginoo nining kabuntagon. Padayon kami sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga katawhan aron sila masayod unsa Ginoo ang imong kabubuton alang kanamo. Salamat Ginoo nining kabuntagon in Jesus name. Amen o amen. Okay, so ang atong tema karon unsay mga ilhanan nga mabot ang katapusan sa kalibutan. Unsay mga ilhanan nga mabot ang katapusan, no? Unsay mga ilhanan nga mabot ang katapusan sa kalibutan. So dunay mga ilhanan nga gisulat diha sa 2 Timoteo chapter 3, ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 5. Ingon ang Biblia diri sa Timoteo, timan ikini sa katapusang mga adlaw moabot ang malisod nga panahon. Ang mga tao maghunahuna lamang sa ilang kaugalingon og sa kwarta. Mga hambugiro sila og mapaytason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan. Dili mapasalamaton og dili Diosnon. Wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis madinumtanon sa maayo. Verse 4, mabudhion, mapasagaron o garbuso kayo, palabihon nila ang kahilayan kay sa Dios. Magpabilin silang reliyoso, apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini, likayi kining mga tawhana. Igsuon sa katapusang mga adlaw, gisulti dire sa sulat sa 2 Timoteo 3 nga adunay grabe gyud kadautan ang mga tao sa katapusang mga adlaw. Usa nga mga ilhanan nga duol na ang pagbalik sa atong Ginoo, nga kining mga katawhan mo grabe ka wars, mo grabe kadautan sa tibuok kalibutan. So mao ni ang atong bantayan igsuon sa katapusang mga adlaw nga mo grabe kadautan ang mga tawo, no? Moabot ang malisod nga panahon. So wala gyoy makaon o lisod gyud, no? Ang mga tawo maghunahuna lang sa kwarta, unya mga hambugiro, no? Dunay mga mapaytas-on og mga bugal-bugalon, unya masupilon sa ilang mga ginikanan. Ang ilang mga anak dili mutahod sa ilang mga ginikanan. Mugrabe na gyud kadautan ang katapusang mga adlaw igsuon. Usa ni nga mga timailhan nga atong nabasa karon nga mugrabe na kadautan ang mga tawo niining katapusang mga adlaw, no? Mga timailhan nga duol na ang katapusan nga mga adlaw. Dili Dios non, no? Dili mapasalamaton, sila'y kaluoy, walay puangot, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion, mapasagaron o garbuso kayo. Igsuon mabot ang mga panahon nga madinumtanon ang mga tao sa mga maayo, no? Mo na ang katapusang mga adlaw nga usa nga mga ilhanan nga atong nakita karon, no? Susama sa Sodoma o Gomora ang syudad nga gisilutan sa Ginoo, no? Og didto silot lang ang matarong, miabot ang mga anghel aron pagsulti ni Lot nga pasibaton ni atong syudara tungod kay silutan na ang Ginoo. Tungod sa hilabihang pagkadautan sa mga tawo, ang Dios nisilot sa maong syudad nga managsilingan Sodoma og Gomora. Ang mga lalaki puro gyud ang mga lalaki makighilawa sa ilang isig kalalaki. So grabe kadautan ang Sodoma o Gomora nga na-record sa Biblia.
Mao na nga gisilutan o gisunog sa Ginoo ang maong mga syudad. So igsuon diri nato mabasa nga sa katapusang mga adlaw, usa nga atong mga ilhanan nga mograbe kadautan ang mga tawo. Muni igsuon nga importante nga masabtan nato ni unsay mga timailhan sa katapusang mga adlaw, no? So mo na ang mga igsuon nga mograbe na ka wars, mograbe na kadautan ang mga tawo nianang mga panahona, no? Asa na tumabasa? Usbon ko sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 1 hangtod sa 5. So mao na ang gisulat diha nga usa sa mga timailhan na moabot na ang katapusang mga adlaw, no? Unya aduna usab oy gibuhat sa Dios sa katapusang mga adlaw. So dunay gibuhat ang Dios sa katapusang mga adlaw. Matud pa sa Buhat kapitulo 2 bersikulos 17 sa sulat ni Apostol Pedro, no? Sa sulat ni Apostol Pedro diha sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 17 nagasulti, nag-ingon siya, mao kini ang akong ingon dire ang sulat niya gikan sa Ginoo, mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw, nag-ingon ang Dios, no? Ibubo ko sa tanang katawhan ang akong espiritu. Ang inyong mga anak nga lalaki o babaye magsulti sa minsay sa Dios, no? So ang gisulti sa atong Ginoo pinaagi sa iyang apostoles nga si Pedro, nagaingon nga ang inyong mga anak nga lalaki o mga babaye magsulti sa mensahe sa Dios sa katapusang mga adlaw. Buhaton sa Dios, ibubo niya ang iyang espiritu sa mga batan-on, sa mga babaye ug lalaki aron sa pagwali sa maayong balita. Usbon ako sa pagbasa sa bersikulo 17, mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw, nag-ingon ang Dios, ibubo ko sa tanang katawhan ang akong espiritu. So dunay espiritus Ginoo nga ipabuhagay, ibubo ngadto sa iyang makatawhan, ibubo ngadto sa iyang makatawhan niya ang inyong mga anak na lalaki ug babaye magsulti sa mensahe sa Dios. So mao na ang mahitabo sa katapusang mga adlaw igsuon nga dunay mga timailhan sa katapusang mga adlaw, dunay pagpangwali, dunay pagpangsangyaw, dunay pagpasabot sa mga tawo aron ang mga tawo mobalik ngadto sa Dios, aron dili sila mahiagom sa kalayo nga gitagana sa yawa ug sa anghel ug sa iyang mga propeta, aron dili sila mahiadto ngadto sa linaw nga kalayo nga mao ang ikaduha nga kamatayon. Igsuon kini nga mensahe sa Dios, usa lamang kini ako lang gisaysay gisulti ang mga timailhan sa katapusang mga adlaw. Karon nga nasayod na ta igsuon, no? Mao ni ang atong pagabuhaton, atong iwali, atong isangyaw ang maayong balita, ato ipangaral ngadto sa mga katawhan aron sila masayod, aron sila makabalo, aron sila masayod. Unsa gyud ang planos Ginoo diha nga paagi ang Dios nahigugma kanato, gimahal ta kaayos Ginoo, dili siya buot nga ako ug ikaw malaglag didto sa kalayo sa impierno, luwason kas Ginoo. Higugma tas Ginoo 2000 years ago nang nilabay, siya namatay, no, og nabanhaw, no, namatay siya bayad sa atong mga kalapasan. Ingon diha ang pulong sa Ginoo nga namatay siya bayad sa atong mga kalapasan. Luwason tas Ginoo, gimahal tas Ginoo, gisaaran tas Ginoo nga ang puy-anan sa Ginoo, puy-an nato mga igsuon, mga tawo nga adunay Dios, mga tawo nga musunod sa Ginoo, daghang promise Ginoo sa atong mga kinabuhi. Ang Dios wala nagpasagad, ang Dios nahigugma kanato, ang Dios nagatabang kanato, ang atong Dios muluwas nato sa sakto nga panahon ining abot na sa adlaw sa katapusang mga adlaw. Salamat og ato ning mora ni ang atong nga ikasulti karon, no?
usa sa mga timailhan nga mo abot na ang katapusang mga adlaw, mo grabe kadautan ang mga tawo. Usa pod sa mga timailhan nga buhaton sa Dios sa iyang mga katawhan nga ang mga batan-ong babae ug lalaki magasangyaw ug magawali sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Salamat sa Ginoo nga nasayod na ta niini aron kita makabantay ug unsay angay natong buhaton igsuon. Mao ni ang katapusa nga gisulti diri nako niini nga diire sa kahanginan karon. Og salamat ang Dios magapanalangin ug mag-uban kanatong tanan. To God be the glory. Ang Dios magpanalangin sa inyong mga tagsa-tagsa kapinuy-anan, tagsa-tagsa kapanimalay. Panalanginan tas Ginoo, panalanginan tas Ginoo, proteksyonan tas Ginoo, bantayan tas Ginoo sa inyong mga trabaho. Ang Dios magpanalangin sa inyong kinabuhi.